subo. Pasalamatan na to sila. Kalimutan uman sa dapunga katuyuan inisutong sa kalamitan mga mulano kabitulan Mga pagagos. Pagkakos hindi mong ipasan alam na mo sa kahugawan di mong binuan pinapuli ko karon naugasan sa hiling mong lubog Walay sabang. walay samang dali mo magamalan walay harang makatupong sa gumaron sa kusugamayan pasinunggan ka natunay kinabuhi natunay gusto natunay hinahawa sa nabil ko imayahon ka nanuniya ka sa kasing-kasing ko mayawan ka alagaran ko May kinabuhi. ang tunay kinabuhi ang tunay puso ang tunay ginhawa sa kahanim ko imayaon ka ang tuniyakan sa kasing-kasing ko mayaon ka o alagaran ko Napakatuloy na Diyos. Okay, mag-pray ka sila. Diyos, salangdon ka o balaan. Amo ang ginatuol, anak kanimo Ginoo, ang mga inahan nga anak kanimo Ginoo. Sa ating kahadlok anak kanimo Dios, kini sila nangalagad sila nga anak kanimo. Dako kayo ang among pagpasalamat nga anak kanila kay tungod kay nahimo silang buutan maayo nga mga inahan nga anak sa ilang mga anak ug ngadto sa ilang mga bana. Lord, salamat kay Lord na ikaw nagalingkon kanunay anak kanila o ikaw nagalingkon kanunay anak kanila karon ipunon pa mo sa lao Dios sa unahan. Kaya daghang mga pagsulay nga maabot ka anak kanila. Dili lalim Ginoo ang ilahang part Ginoo diha sulod sa panimalay nga sila ang nagaplano Ginoo. Gali Ginoo sila po ang mga sige una sa Ginoo para sa kayuhan nga naa sila ang pamilya. Lord, mga pag-ampo na mo Ginoo, ikaw magpabilin nga kahayag sila ang makinabuhi. Aron magpabilin usab sila Ginoo nga kahayag diha sa ilang mga pamilya. Salamat Ginoo nga ang mga maayong inayahan nga anak kanila karon motubo pag ni Ginoo. Sama sa kinaiya ni Ginoo sa Kristo. Salamat kay Lord nga diha sa unahan nga mapabiling ko sila Ginoo nga mahigugmaon diha sila mga anak o bana. May mga bana nga dili pa maayo ang mga kinayahan. Apan Ginoo ikaw magpabilin nga kanang itong magpahinumdum kanila nga kinahanglan mapabilin ang ilang ugma Ginoo nga mga isip nga mga
asawa o inahan Ginoo ngadto sa ilang mga bana o mga anak. Lord, salamat Ginoo nga ikaw gid Lord magauban kanunay nga kanila. Sa tanan nilang mga lakaw, unsa man ang ilang ginabuhat matag adlaw, trabaho, negosyo, padayon ka Ginoo mga tabon nga na kanila. Padayon ka o Dios atiman nga na kanila, protection nga na kanila. Ay panglawas imong gihatan kanila. Salamat Diyos Lord nga ikaw Ginoo kanunay maghari silang kinabuhi. Dahil doon ang imong pangalan Ginoo. So walay katapusan mo kani ang among mga pag-ampo, mga declaration na mo Ginoo. Imong Gud Lord ipanginaw karong oras. Salamat kay Lord sa tanan-tanan nga imong paghimuon pagud nga naa sa makinabuhi. Tanang kabayaan kadungganan nga lamang kaning Ginoo sa tanan. Amen. Ipapahiwatig ko Special kayo ng mga bulaka ha, kay pinalit na hanggang sa Australia. Maraming salamat sa inyo. Salamat kaayo. Okay, apil ang mga hero, ning confident. Grateful sila. Happy Mother's Day daw. Okay, so wala nga ito ang inumduman, nga mga ginikanan. Dili na gilalim ang ilahang mga gibuhat. Amen. So, igugmao na ito sila. Ato silang palusan sa mga maayo. Amen. Samtang napa sila'y gininhawa o napa sila'y kusog, makadungog pa, kinahanglan ipapati na nato ang gugma nato sa ilaha. Amen. Amen. Kunya, malagi na itong binsay kaganihan nga ibuntis ta, 9 months. Inya pagawas, kailang bayag, mana. Ato sa kuna sila pantay, atiman. Oh. So, dili lalim ang ilahang part as a mother. So, i-appreciate nyo natin sila. Okay, so, nini mo rasa? Matuta sa pagpasalamat o pag-declare din na sila ha. Mga pag-ampo, no? Mga pag-ampo nga na kanila as we extend our hands nga na kanila. Okay? So, we pray. Kadigunon pa sila sa Ginoo o magauban pa ang Ginoo nga ng kanila sa sunod nga mga adlaw, bulan o katuigan. Magalig-on sila, malig-on sila pag-ayo pagyod as the light of the family. So dili lalim, no? So mapagsulay sa unahan na pa. So i-pray nato ang Dios mag-uban gyud kanunay nga kanila. Father God in heaven, Lord, we thank you so much, Lord, for the word. Amo na dungog dini maorasa. May tungod Ginoo sa mga inahan nga. Ay mumisay nagapainomdom ka na mga dili lalim yun ang ilahang part Ginoo as aman. Sila nagatiman ka na mo. Kaya naman sila kanunay dinaa sa balay o panimalay. Sila na ang nagbantay ka na mo o nagalantaw usay dapat nga para sa mua. Nagapakaon sa mua, sa bata kami, nagatimpla. Lord, dili yun lalim ang ilahang trabaho nga imong isangon nga na kanila as a mother. O sa Ginoo, ang ayan nga mo silang pasalamatan, i-appreciate ang ilahang ipangbuhat as a mother, Ginoo. May dako mi, kay tungod kay gigamit ni mo sila, Ginoo, para atiman mi, para budako mi, Ginoo. Nagaampo kami, O Dios, nga na kanila, nga ikaw padayon Ginoo magatabang kanunay nga anak kanila. Magalikon kanunay nga anak kanila. Kaya naghampang Ginoo nga mga kasinatian moabot ka na kanila sa unahan. Kung naan na may mga problema pagsulay nga niabot kanila karon, nagkapag yung Ginoo nga mga pagsulay nga maabot kanila sa unahan. That is why, Lord, mga pag-ampo na mong ikaw padayon nga magatabang nga anak kanila. O dili nila makalimtan ikaw mas dako nga Dios nga naa kanunay diha silang kiliran.
hatag pa yung kaginoo o dugang pangakalipay nga nanganak kanila Ginoo. Bisa pa man sa daghang mga pagsulay nga maabot nga na kanila pagmalipayon sila Ginoo nga nagalantaw o nagahunaw-nak nga anak kanimo. Nakamantingali mga pipila pa nga na sila nga diya sulod silang pamilya nga wala nangalagad, siguro ang anak wala nangalagad or ang bana pa wala nangalagad. Lord, as we pray, Lord, nga ikaw o Diyos padayon nga magalig-on na sa mga inahan. Nga dili sila maghunong o kapuyon sa pag-ampo Ginoo ngadto sa ilang pamilya nga wala pa nangalagad nga anak kanila. Tagay sila og kalipay Ginoo nga mag-ampo kanunay nga anak kanila. Kalinaw o Diyos diha sila pamilya. Dalagon ka sa walay katapusan, magatubo ka nga anak kanila, diha silang espirituhano nga bahin pag yung Ginoo. Salamat yun Lord sa imuhang pag-uban kanunay nga anak kanila. Kami usab nga mga anak Ginoo, ipakita na mo Ginoo nga anak kanila nga kami adunay pagtanaw, pagtagad nga anak kanila Ginoo, adunay pagigugma nga anak kanila. Para malipay sila Ginoo o mahupay sa panahon nga doon na sila mga pagsulay nga abot nga na kanila problema ba Ginoo. Salamat good Lord sa pagtudlo nga ni kanamo Ginoo. Pagpukaw ng sabi mong nga ni kanamo pinaagi sa mensahe nga amo na dumog karon. Dahil ka sa ulit katapusan, paday ka makiguban kanamong tanan. Tanang kay mayaan ka dungganan diha lamang kanimo Ginoo Sus ang tanan. Amen. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Alam mo maganda Mother. Mother sa tanan din. Sa awitin ko ito, papahiwabi ko ay ang pagsasalamat na ibinigay sa musika. Maraming salamat sa iyo. Salamat kaayo. Galong umaga pa lang, galong umaga pa lang, dinuduyan na halikan. Bago mo'y napakita ng pinamasalan. Ay, yung program mo. Yung kumala. Ah, tumbas. Yung kumala. Yung kumala. Wala po ang YouTube. Ay. Paul naman ang muli. Sa buhay ko'y taglay. Sa buhay ko taglay ang pasasalamat ko, Inay. Sa awitin ko ito, ipapahiwatig ko, Itay. Ang pasasalamat na ibinigay sa musika, iaalay. Maraming salamat sa inyo. Salamat kaayo. Sa buhay ko taglay ang pasasalamat ko, Inay. Sa awitin ko ito, ipapahiwatig ko, Itay. Ang pasasalamat na ibibigay sa musikang iaalay. Maraming salamat sa inyo. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Salamat. Okay, so before ko mag-praise nila, no? Dating awit, no?
So, mahatag o mutindog, mukha na po, duha na ka duha ka batanon si Sheila. Message sa iyang parent, sa iyang ganahan. Okay, so dili man nato patingugon ng tanan. O niya, si Carpo, si Tupper, musulti. Bisag wala iyang inahan. So, ikasulti niya sa mga inahan, no? Bisag ambo, lugod kayo, okay? Una-una si Sheila. Mother's Day dahil maalag yun na ron kanang wala man di kipiling nga panahon para i-celebrate ang Mother's Day and ako na lang unang-una dyan madagpay pagpasalamat ako sa tungkuhin niya Diyos tungkol kay maayo kayo siyang masukat pa sa kanato hantid karon nagpabilin siya kamay sa itong kinabuhi kanang bisan gani man nag-isa siya pagpanganak sa ko ang ma-emotion na i-survive ang mga pag-antos bisan man kanang 1 week na wala talaga kuyo kanang tungod kay nasakit ka kanang dugay kayo ka na ulit at sukan kay niya ako kay nakabilin lang sa akong mga auntie uncle naglibot sila ko usahamot isaot yun nga sila dyan ang kahayagan sa panimalay kay kung wala dyan ang inahan siguro wala po ko diri karon mawa po ko nangalagad dili tungod kay kanang tungod sa ko ang anakon diri tungod sa imo hapon mga usa tubuhi nga Dios nga kanang giatiman ko nimo gipadako ko nimo salamat sa imong pagtambag mo kanang piling nimo nga kanang mali na ko kay imo ginakorek dayon nya kanang di lang man kuan ikaw ang nagkuan sa kuan si pastora po dito daw pagpasalamat ako sa atong pastora dito dapita kay nag-apel po siya pagkuan sa kuan may kanaganing piling na ko nga nasubraan na ang pagtubag-tubag na maayo maani gyud na si pastora kay dili gyud siya mo tugot na ang Kristohanon na batan-on gani kay mahimong kanang kuan sa uban kaning tawag ganing di na panalangin ba gusto gyud niya nga mahimo gyud kong panalangin kay lisod man kaayo makansyaw ba nya daw kayong pagpasalamat na ko mo sagad kaniya tuntit karon salamat sa kaayo. Happy Mother's Day to all parents. And I love you so much. Kiss, kiss. Okay, salamat. Tagong kong masayang anak dahil syempre is ang yung anak mo ng blessing para sa inyo. Blessing para sa inyo. O unta ang Ginoo maghatag pa sa inyong pamaayong panglawas o padayon na sa pag-alagad siya ha o pagsimba o pamati sa iyong mga pulong o pagdayo tala siya ha kaya ang Ginoo nag-survive o nagagabay sa inyo ha daptin man sa inyong gilid agi mo sa dalan bisag lapok pero ang Ginoo nagalantaw sa ato mga igsuon sa inyo mga inahan daghang salamat kay kanang nakakita ta diri mga pila ka months na nanagi pila na kadlaw. Salamat po kay Pastor Jeff. Happy Mother's Day sa inyo tanan. Ang ako lang sa akong inahan kay mga kauban wala man siya diri. Ako lang i-pray siya kanang mayong panglawas o swerte ko sa akong inahan kay special na sa ako ang kinabuhi kay kung wala siya dilipot ko aning isilang aning kalibutan kung ang ginugod nga nagay siya diha nagaplano para sa mga anak o ginaatiman gud niya o sa akong inahan ang ampo lang sa akong inahan na mataga pa siyang pumayong ng lawas panginabuhi sa kadadlaw o punta na yung mga balatian sa yung mga nagapatian na sa yung mga panglawas para sa ng lima o ng mga upo naturama siyempre akong ina manigulang manggod sa sinta na kapin akong inahan o bisag unsa ka ng mga kaagi na sa una sa among kaagi
sa mga pasangit pamunal nga nasingka kay nga na si bata pa badlungon mong gud mi sa una. Badlungon ko sa una yung mga gagmay pa mi. Di gud na ako na may limot kay kanang ma-feel po na ako na mapasakit na siya kanang gusto dili siya gusto kanang maanad ba ng mga magtinapulan o kanang dili gani mo kanang magdiskarte sa mga panginabuhi kay magunsa na lang kung wala siya. Kanya kami patayin lang miya ng magtinapol kami di wala gyapon mahimo. Mo nang swerte nato kay ang Ginoo naghatag gud inahan sa kuha nga nag-guide na mo sakto tungingon ni pastor nga ilaw ng tahanan mula tagpatlong sa amuha kung sa'y maayo kung sa'y lautan nga dili gud na maayo o dili angay na buhaton nato na ang atuwa lang espiritu ug pag-ubos na mas taas pa sa atuwa paubos ra ta kay sila tigulang man ya kita bata pa ta motoy nga nga murag gabaan man ta nang musukol ta nang mas taas pa sa atuwa. Mo na akong pasalamat sa Ginoo kay si Mama kay ginakuan gyapon ko na yang ginapray gyapon ko sa yang ginapray gyapon ko na sa Ginoo bisag layo mi o nagkalayo mi pares karon na sila sa Rosario Agusan nya na ako diri sa Dioro pero pasalamat na ako kay Mama kay di ko kinakalimtan di ko kinakalimtan tawag gyapon sa sakong permentin mga kamusta nakadiha kung walay pa maayo mga pagtrabaho diha pwede na muuli ka na lang diri nga na syempre mapala ka man na inahan man na di mapala ka man po na sila kay syempre natural naman na sila kay responsible na lang anak kung syempre makahuna-una sila kung sa ng bata na ako dito ang anak na ako dito okay ba siya dito ginuunsa ba siya dito sa mga parente naunsa na ba siya syempre makuwang na sila makahuna-huna bug na sila diha o nga na po na sa akong mama feel po na ako yung love o panggana sa ako mga suon feel good na ako o nga na po sa inyo mga anak na feel good ninyo feel po nila sa ilaha nga ginuunsa po ninyo sila pagatiman bisag pagsugod sa pagagmay ginapampersan ginapatutoy kinagatas pero ang Ginoo God imagine nato siguro magahuna-huna ta ang Ginoo God nga sa ato mga kaagi sa una murag layo ra sa kaagi sa karon bisag unsa man kana para sa ng COVID pero kita nagmalahutayon kita magapadayon na sa pag-alagad siya ha ug karon nga naata day nagatapok sa ato ang tanan Happy Mother's Day sa tanan po ng mga kaiba natin na sila mga inahan nila wala kaari no mga trabaho siguro o hindi naman siguro sila naanat din nagsimba-simba pero sila sa mga pag-uli silang balay moingon na sila Happy Mother's Day sila di lang kita matiskara sa ipakita lang gud natong sa nato pagkapangga pagayo tong inahan di lang atong inahan siyempre apil natong amahan diba di man ta mabuhat kung wala po na sila o nang tago natong pasalamat sila o dakong kadaghan sa atong Ginoo kay na ginahatagan kita ang inahan nga buutan maayo o nagasuporta sa atuwa diba salamat tumang igsoon salamat sa inyo di nay sa inyo Happy Mother's Day sa inyo tanan sa akong inahan po nga nasa Rosario Happy Mother's Day ma huwag mo ko ni makita na sa live huwag makita sa TV pero ang Ginoo na ganda mag-message siya ha makakuha naman na siya kung makakuha naman si Mama sa glayo may muna ka po na ako puwi na lang na ako ang sa Ginong sa buhing Diyos na halang doon kapag ayaw na Lord ikaw na lang ganda support kay Mama kasi syempre wala man ko dito pupunta di siya ma-discourage di siya masuko pag ayaw wala ko na bisag kapilan ako nag-ingon siya na mauli gud ko dito ha mauli na gud ko diha naman na pero gipalusan na ako ang akong inahan nga pangga na hindi na ako siya kanang gingon na mga bad words nga na pasalamat po ko na kanang sa man nag-iingon sa akong inahan sa una marang ginawalaan ako kasi syempre maluoy mo ko siya mga igsoon tigulang na ako si Mama ako na lang ang magpaubos
Sumupos ako mga igsuon kasi siyempre sa akong magulang na lakin yun, di may magkasinabot kay na naman siya dito sa Surigao. Huwag ako ingong gapon kong suporta gapon ko na siya kay magulang man siyempre mga igsuon. Kinsa may magtinabang hindi ba? Mga igsuon na maghihapon, di ba mga igsuon? Hindi magod na makatapang sa atong mga barkada kung maunsa ta. Dili gud kung mora nga itong mga igsuon. Siyempre bala kasi na kadugo man. Dagan salamat sa inyo hapot, Pastor Jeff. Ug sa ila hatanan ko ng Kuya Wilson, Kuya Arsi. Dagan salamat. Mo tong gingon na ako ganina, murag guyabano na humok na pag-ayaw ang kasing-kasing kay nanong naabot maboderya. Oh. Mo nang siguro ang Ginoo siguro siya na nagplano ba? Amen. Para sa wala naman ko'y trabaho karon sa akong ginatrabaho na tindahan. Kada Domingo, di mo ko maka-attend direct. Kuya meeting, Merkulis lang. Maka-simba ko. Prayer meeting, ug karon na Domingo akong pasalamat ug dagong kadaugan. Nga na Sunday pagod nga nakaabot gud diri bisag layo. Ganina medyo nalit ko siguro kay pag-abot na ako diri, sugot na mo. Pero ang Ginoo gud siya na plano na moabot ko diri. Kuha na kong tiil, di ko napaaga ng mga murag ma-discourage man ta mo abot dito kay medyo late naman. Murag nakahuna-una ako ba? Sige, ato lang ako dito kay base makaabot pa ako dito Mas malain sila ba nga. Sige na lang takalit nga na. Pero patayon lang gihapon ko, ana. Patayon lang gihapon kay mo naman ang katuyon sa Ginoo kinsa may makapugong siyang gahom, di ba? Murag siya gud kayo ang nagplano sa atong Panginoon. Tagsa-tagsa na sa ato. O mga igsuon padayon lang ta sa atong pagkalagad siya ang atong mga bilbya nga nangabilin sa ato ato ang pagabasahon na. Amen. Mo may nagtalag presensya ug gahom sa Ginoo. Ug kanang ingon nila sa ginaingon nila sa anang mga libro Salamat. Okay, so salamat kayo no. Sige lang tag makuan ta karon kay palagsar bitahon ni. So giyaya po dahil ako sa ati Tata nga mo kan sa iyang inahan. Okay? Happy Mother's Day, ma. Salamat no tungod kay may kasama. Panahon niya. Pag-apoy na masda. Pasalamat sa Ginoo tungod kay ikaw ang gihatag ng inahan sa mga. Kat pa sa una, gustuhan lang ka. Kami po nagsunod ito mga. Buhay kong taglay, pasasalamat ko, inay, sa awit. Salamat kayo, ma. Mahal ka na mo. Magsunod. Salamat kaayo. Okay, salamat kay ka Ati Tata. Okay, so para po mo tingog ka mama si Manang tigay mo sulti. Happy Mother's Day, ma. Dako kay namo pagpasalamat sa Ginoo nga ikaw among nainahan kay buotan yung ka nga inahan. Ikaw gayon nagaprotektar sa imong mga anak. Salamat sa inyo. Sa buhay kong taglay, pasasalamat ko. Salamat nga. Ikaw ang among nainahan ug gasa usab ka namo ug blessing usab ka namo. Pasasalamat na ibig. Bisan pa man sa kaniadto nga ako may una nga imong gianak nga nag-atos ka sa kuha. Sa layo nga dapit
sa bukid hanto ning adto sa tagom para imo kong gianak. Daghang salamat nga wala yung ka nag isurrender. Wala yung ka isurrender sa mua. Salamat kayo. Nihatod karon anak ka nagagiya ka na mo. Gikan sa among pagkagamay hantod karon nga dako na mi hantod ako nga sa akong pangidaron karon ana gihapon ka naga anak ka kanon na nagamay-may ka na mo kung naga protektar ka na mo dili mo itugot na ang imong mga anak mga madaot. Daghang salamat. Mahal na mahal ka na mo, ma. Sa lahat ng panahon Okay, salamat kayo no. So sa nagkuha lang tagwa no, select no. Happy Mother's Day po sa ko ang mother. Nana no. Okay, so mana kinapakita po na si mama mga maayo, dili man kay na ako masulti din na sa iyahang I love you ma, pero ang importante din na adyo sa mga buhat. The same good gahapon sa pag-ingon nato nga Lord, kasi kinaingon na I love you Lord, pero wala sa buhat. Mas importante yun ang buhat. Amen. Mas importante yung makita ta nilang makapanipay ta sila ha. Amen. So mo na ang ato ang pasalamatan yun nato ang atong mga ginikanan. Okay. Okay, so patingog ko po na ako si last lang Desiree lang yun. Okay, last lang yun. Salamat ang mga ginikanan nga nakaroon niya ima pong ginan bisag wala diri ah. Okay. Okay. Ako, mahatag ko kanang pagpasalamat sa atong mga inahan. Sige. Happy Mother's Day sa inyong tanan. Though June naman ron, kay nalanganin lagi itong times mo may kay busy kayo. So, ako, babot nga pa na ako kung pagpasalamat sa inyo nga sa 9 months nga inyo haming gibuntis, inyo haming kanang pagawas, inyo haming giatiman. So, usahay, mabot ng times na kami makatubag sa inyo ha, pero ako mama, pero naghirapan lang yung pagpaubos nga kanang wala mong isurrender sa mga sa mga daw wala sa kanang makasaban man ninyo, pero kanang pagpatulong lang niyo sa mga kanang sa inyong sacrifice ba nga kanang yung pag-ikog mga yung ginapakita sa mga. So kung mama wala man diri, pero nakita yun ako kay mama nga ang iyahang pag-ikog man niya sa mga, ang iyahang pag-sacrifice niya sa mga so doon na kanang sa ako makita ko kay mama is kanang naningkamot yun siya nga kanang makauna-una ko ba nga kanang kung wala palang nahigog ba si mama sa mga ipasagdan namin niya kanang pariwala ba nga kanang pasagdan niya nga hindi mo simba o kinan siya nga makabarkada ni mga bad influence sa mga, pero si mama is nagatambagit kanunay nga ayaw ka ng sa kanang mga daotan nga tao, mga barkada ni mo kanaga kumanghod kay isa na siya pasalamat gyud ka na bago-bago na siya nya sa mua po niya kanang dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay ginatagan kog mama nga sama niya nga kanang masinabtanon kayo tanan supportive kayo siya kung naalang o sa inyo hapon pasalamat dito kay sa inyong sacrifice sa inyong pag-ikugma sa inyong mga anak ang inyong pag kanang kamumanggi
understand sa kanang ugali sa inyong mga anak. Salamat po kay naisip niyo mag-handle ninyo. Ibalak inyong mga anak nga maayo, naghahandog sa Ginoo. Kanang nakabatod po sila respeto sa uban nga kanang tarong jud ba kanang tarong approach sa mga uban og sabisan ang mga anak nga usahay musukol gyud di nakalikayan musukol motubag kabalo ko sa mga inahan sakit kay na nga tubag-tubagon sila silang anak pero ang mga inahan is still paghihapon nga ginahigugma sila ginahigugma ninyo o kanang di jud mawala ba nga di jud ma-erase nga anak ninyo nga ang uban gali kanang ginalapay ra makita ra sila sa mga basurahan miski asa pero kami thankful kayo mi swerte kayo mi kay inyo aming gipadako inyo aming ati magmayo gipakaon sa kumama po niya dili ko maabot og 18 years kung wala ko niya giatiman, kung wala ko niya gisudluan, kung mayong pamatasan, o kanang sabi daw, kanang lagi kahadlo kay, kung unsa pa lang, wala po ko diri, wala po ko nimi nakaila, o kung unsa man tong, kanang sa mga anak po, kanang ato kung i-express po dato love pa through buhat alagay si Pastor nga dili importante nga niingon na ka nga mahal ti ka mahal love kay ka na mo anak ang importante jud is makita sa buhat so mo ginanindot no nga bisan dito na gayon sa itong mama I love you ma'am importante ka sa mua pero pinaagi sa buhat ipakita nimo sa buhat nga importante sila love kay nimo sila kabalo ko nga inahanda ko kay kalipayan na kung makita nila nga ang ilang anak is gihigugma po dahil sila o kanang salamat po sa Ginoo kay nakailat mo sa inyong mga nanay na feel po na ko no nga ang inyong pag ano sa mga is mura na pong anak ninyo bisan pa kang Nanay Juanita, Ate Lisa ang ati tatay kang Ate Gina o kang nanay. Salamat kay ko kay itagaan jud do sa Ginoo heart ba nga kanang masinagtanon mausagit sa mga anak ninyo nga lagi nga i-feel sa inyong mga ginikanan through buhat ang ipa-feel ninyo nga love ninyo sila dili lang kay mosulti mo I love you kundi buhaton pud ninyo kasalanan. Amen, praise God. Basig si Chikay na ikuan kang mama niya. Oh, Chikay na. Okay, so sige lang kay na may nagkuhan ng tanan po no. Lang sa tingali si Kuya Kuan Renato sa iyang mother. Balag kuan ka balag sarbit na uli. Oh my God. Happy Mother's Day yung tanan. Kung pasalamat ni Mama tungod sa yan pagkatiman na mo siyam kabulan ko yung gidadala niya pero sakat sa paggawa sige ni ko ito di yagin may katiman ko na niya masa karon ako po ipakita sa iya nga ako tumbano siya nga ngaon ganag ko siya gad kay siya man ang nagkuhan ako Pulas mama wala man pud kugod. Busa ako siyang kuanon. Daghang salamat dun sa iyang pagkuhan niya, pagpangga sa iyang mga anak. Ako po magpangga po ko niya. Amen. Kaya nakita nyo na ko sa libutan, kaya iya akong gimugna. Sa man dyan, nagpagawas na ako. O gisapot,
sa kuwang tagal po siya may paglawas. Proteksyonan siya sa kanunay o malahutay sa pagpangalaga diha sa Ginoo. O kuan po nakupod. Salamat sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Salamat. Amen. Praise God. Okay na nag-request si Kuya Wilson daw. Bisag wala na siyang mama, no? Okay. Sa buhay ko sa awit Okay, sunod kuan Father's Day na po magluto tag panihapon. Okay man ta. Salamat din ko sa kuhan. Sa mga sa inyo ha, mga ginikanan. Kuhan san wala na si wala na akong inahan, pero nagpasalamat ko sa iya ha kay ako kayo sa sakripisyo para sa amo ha. Sana ang atong inahan namin yung mga di man sila perfecto ba naman sila masayok man yun ang inahan naman sila isaypanan pero ato lang yung gihapon silang kuhan panggaon gihapon sila kay sila man kuhan padako sa tuwa gikan sa kuhan mo nagingon nga makalimot man ang anak sa ginikanan pero ang inahan dyan dyan makalimot siyang anak. No na nga wala dyan makatupong sa gugma sa inahan diha siyang mga anak kay siya man mo gigamit sa Ginoo aron kita timanuntan niya kay naman din mabasa man to sa pulong sa Ginoo nga kita mga anak gipiya lang ta sa Ginoo diha sa atong mga ginikanan o ang ginikanan sa muatiman pod kanato. Ito lang siguro. Salamat. Happy Mother's Day sa inyo ang tanan. Amen. So mo na nga ang mga inahan no mapinanggaon din na bisag kanang ilang mga anak mga bululyagon manang ang inahan na papiling hapon na may gugmaon nasabta na to so bisag ganing adik na ilang mga anak pero napapiling hapon ng may gugmaon masakita na sila sa panahon nga natin madungog nga gipatay tungod kay adik wala ra na sa nagpatay o nagsugo o wala ra na sa tuwa pero do sa inahan sakit kay na kaya naman sila gud na nagbuntis 9 months niya nagpag-anak sila nagpadako, nagpaantos niya, inanaon lang patyon lang. O, diba? So, inana, dili lalim. Lagi. Okay, so, request na po, nana po, si Hana, last. Si Hana, masulti. Okay? My happy day sa mga mothers and also sa mga fathers po. Ako ang ihalad is kanta ang for mother and father yapon na siya. Okay lang ba? Kanta ka? Dili. Para sa Okay lang, bahala ko lang gitara. okay Lutok na. Pinay. O, sige. Kaninga kanta is dedicated na siya sa para sa mama o sa papa. Then kaninga kanta is ikanta na mo atong graduation day na mo. Mag-start na ako. Ako sa tubangan
iyo ihalad kini awitan ko, awitan ko. Manghinaut ako na malipay mo sa mga ganti na gihatag ko, gihatag ko. Wala na ako'y kasulti pa. Salamat sa inyong duha. Salamat tatay. Salamat nanay. Sa gumanggihatag ninyo kanako. Kay kung wala ka mo, wala usab ako. Garo ko ka mo na mga ginikanan ko. Magpasalamat ako sa Ginoo. Kinabuhi ko nindot kayo. Salamat tatay, salamat nanay, sa gumanggihatag ninyo kanako. Kay kung wala ka mo, wala usab ako. Garo ko ka mo na mga ginikanan ko. Happy Mother's Day to all parents and also sa mga fathers. And ako ay diligent ko, perfect na anak sa message ko about akong mama bisag wala niya. I am not perfect na anak sa akong mama. Sa jud na makaya sa way jud akong ginikanan sa ako tungod sa kiniiyahan nga anak bitaw dili pa masabtan nga na. Pero I know nga bisag dautan ko na anak ay na ako'y kinaiya nga dili maayo nga na sa ila pero love yap. I know nga love ko sa akong mama. And I know nga bisag na may mga anak, mga anak bisag like atong ganina nga istorya na bisag mo sa kadautan ang anak gigugmag yapon sa ginikanan. And also bisan po do sa kadautan ng ginikanan gigugmag yapon po sa anak mga inahan na syempre dili man po tanan nga buutan ng ginikanan, dili po tanan anak buutan. So naibutan na ginikanan, ako'y buutan ng mga anak. So salamat kay nga nabot ko ani nga age 18 years old. Gikan sa akong pagbabata, hatod karon gingalagaan gyapon ko sa akong ginikanan. Isang nawan sila pagkulang tungod kayo. Siyempre, as dako na ko, so kinahanglan ko na mo ano na pud ko sa akong self na kanabitong dili na pud ko magsalig sa akong mama kanang sa gitawag niya na kanang basta na siya tawag na kalimot na ko din. Muna siya nga murag ako dili sa tanang panahon naman siya panahon na kanang kulang kaayo ka ganung ingon ka na nga dili ka mo tawag mo murag giano nimo imong mama pero maabot niya ang panahon na bisag unsay may tagos nimo ginikanan ra gihapon imong adtuan. Muna nga salamat kay sa mga ginikanan gikan pa man sa pagbata na mo antud karon sa inyong pag-alaga ninyo anak sa ako alaga sa ginikanan.
sa ginikanan. Happy Mother's Day and advance Happy Father's Day to all fathers, and God bless us. Okay, salamat kayo no, sa tanan. Praise God. Salamat kayo sa mga kaigsunan. Dili na dyan nato mapugngan, sa usapan nato no, kay sa kadaghan. Quarter to quarter to 6 na, mabot ng pinikaw. Okay, so salamat yun kayo. Nag-enjoy ba matang usa? Okay, so magatindog ta, balik ta diri samtang mag-aampo ta nga sa ato ang mga inahan, ato ang ituboy, ato ang extend ang ato ang mga kamot diha kanila. Pray ta nga padayon ang Dios magapamuhat kana kanila og maglikon pagyud sa mga mabutay nga mga pagsulay nga problema nga na kanila. Let's pray. Amahan nga balaan gamhanan, Lord, nadungog na mo o Dios ang mga mensahe Ginoo gikan sa mga anak, gikan usab sa one Lord sa mensahe usab Ginoo sa mga inahan. Aduna sila pagpasalamat usab ganha sa mga nagmensahe nga kanila. Tungod kay nakita lang mo o Dios ang pagamaayo nga sa mo ang mga inahan, Lord. Wala ito sila nagkulang nga ni kana. Although dili man sila perfect Ginoo apan o Dios nagpabilin silang may gugmaon nga ni kanamo Ginoo. Salamat jud Lord kay gitagaan kami nimo og mga inahan sama kanila Ginoo. Gali karon nangalagad sila nganha kanila. Mga pag-ampo namo nganha kanila o Dios, as we declare to our prayer, duol na mo nganha kanimo Lord ang ilang kinabuhi nganha kanimo nga ikaw padayong Ginoo magalig-on pagyud nganha kanila. Magatabang pagyud Ginoo sa matag adlaw nganha kanila. Kay tungod o Dios dili alim ang ilahang sitwasyon or parte as a mothers nga nagaatiman diha sa ilang mga anak o sa ilahang mga bana. Lord, salamat yung Ginoo nga ikaw Ginoo padayon Ginoo magapamuhan sila kinabuhi. Giyahi sila kanunay tagay kalinaw, tagay kalipay o Dios sa panahon Ginoo nga naa sila sa mga problema o pagsulay. Padayon ikaw Dios nga naa silang kiliran magatabang Ginoo. Salamat jud Lord nga ikaw Ginoo magadasi kanunay nganha kanila. Padayon ka maghatag kanila sa muong kahayag. Ang Ginoo magpabilin sila nga magadanag ang sila o Dios magadanag ngadto sa ubang tao unang-una diha silang pamilya. Salamat gyud Lord kami usab Ginoo nagaampong anak ang nanay diha siyang gibati karon Ginoo si puto-puto unsa man iyang gibati karon Ginoo in the name of Jesus Christ ikaw mag-aayo nga kang nanay Ginoo. Padayon ka mag-aayo nga kaniya right now. Salamat Ginoo sa dugang nga kalipay imong ihatag na kaniya bisan pa man Ginoo sa iyang gibati Ginoo pan aduna si kalipay nga mga lagad ug wala jud sa makalimot kanha kanimo Lord. Mga pag-ampo na mo Ginoo nga ikaw mag-aayo kanha kaniya. Tagay sa kaalam kanunay Ginoo. Dalaygon ka sa ulay katapusan mo kini ang among pag-ampo nga mo ang ginaduol kanha kanimo. Ang kalipay, kalinaw o Dios magatagamtaman sa matag usa labi na sa mga inahan. Tanang kay mayaan o Dios kadungganan diha lamang kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Ang tanang mga ingon og amen. Amen. Happy Mother's Day. Okay, sumatot na sa tuwang mahing apart.